simbahon siya nga naghimo sa langit ug sa yuta, sa kadagatan, sa mga tinubdan sa tubig, simbahon siya. Nga naman, siya may maglalalag. Karon may gala ang atong tunan, kining pinakalisod, makalibog nga pangutana. Unsa man na makalibog nga pangutana? Kung balikan na ito gamay ang iskutan kagabi, nag-iskut itang balaod sa Diyos. Ang balaod sa Ginoo gihatag ka Moses kay balutan na tanan. Ogo niya kini mo ang kasuguan gihatag po ni Moses ngadto sa katawhan sa Israel. O kini nga sugo gihatag sa Ginoo aron magiyahan ta, aron matambagan ta, aron makinabuhi ta duol diha sa Dios. Ang pulo kasugo. Ingon na balang kasulatan dinhi Ezekiel 12:13, dili ni para sa mga Israel, para sa ato tanan. Ogo niya, kung kini para sa tanan, kay ikaw man iha sa Dios, nan kinahanglan mutuman ka. Nagingon dinhi ang sulti sa Ginoo pinaagi ni propeta Ezekiel. Ingon siya dinhi, akong ihatag kanila ang akong mga kasuguan o mga pagtulunan aron sila mahibalo unsaon pagkinabuhi sa insakto nga mahimong makalipay sa ilang isig katawo. Nindot kayo. Mao ni may galak ko, gihatag niya aron ta magkinabuhi nga insakto, mahibalo ta. Pero sinita mo, sa una palang panahon, gilapas sa mga tao, ingon ang versikulo 21, apan ang mga katawhan sa Israel ning rebuildi bato kanako. Nagdumili sila pagtuman sa akong mga balaod o pagsunod sa akong mga pagtulunan, pastilan. Wala na, pero ang sa ingon sa Ginoo, kung nahigog mo muna ako, bantay akong sugo. Maurag yun na. Now, unsa man ang pinakamakalibog nga pangutana? Higala, mga kapaglaom sa atong mga viewers karon, usa sa mga sugo sa Ginoo ang ikaupat, mao ni gikalibgan sa tibok kalibutan. Ngano? Ang ikaupat nga sugo sa Exodus 28, ingon din ha, hinumduman mo ang adlaw gipahulay. Balaanon mo kini. Unom ka adlaw magbuhat ka. Buhaton nimo tanan nimo bulaton. Apan sa kapito ka adlaw mo pahulay ka kay pahulay kini alang ni Jehova. Mao ni igpahulay alang sa Dios, ngadto sa Dios. Adlaw nga diin gibalaan sa Ginoo. Kun imong tanawon, kini iko pa to sa Dios. Kinahanglan undangon nato paghimo ang tanan natong mga bulaton, ang tanan natong naandan sa lain nga adlaw. Ugo niya siya, og kana kun inyo ganing himuon, mao na ang makalipay nako. Kung hatagan ninyo pinasahi nga pagtagad, kining adlawa ingon nga pinasahi nga adlaw. Ang tuyo sa Dios may gala nga kintanan mo bantay sa kalagdaan. Ugo niya 14 usig ingon ni Apostol Isaias, propeta Isaias. Ingon siya dinhi, ugo niya makaplagan ninyo ang kalipay diha sa relasyon ngadto sa Ginoo ug ako maghatag kaninyo dako nga tinusbawan sa inyong kinabuhi. Nindot kay no? Makabaton ka mong kalipay sa inyong relasyon ngadto sa Dios. Nga naman, kay kung imong tanaw ng 13, munang adlaw sa kalipay pagsimba sa ato maglalalang. Ugo niya, adun ni relasyon, taliwala ka nato. Apan karon may gala, mangutan na ta, unsa magyong adlawan ang atong igsisimba? Unsa mang adlawa? Nga ang Dios naghatag nato kasuguan nga atong tumanon, kung higog mo muna ko, bantay ko mga sugo. Tining sugua, mao ni ang ikupat ang the most violated. May ko nga, mao ni usa ka sugo nga pinakadaghan ang nagsupak. Ang di magpatay, kita dinhi, di magitong patay kahadlok po tagprisohon. Mangawat, di po ta mangawat. Pero kani mahigala ko, wala na hatagig pagtagad pag-ayo sa mga katawhan sa kalibutan. The fourth commandment. Nga kung imong tanawon sa paglalang niya sa kalibutan, iyan ang gisugdan pagpahulay kining adlaw. Kung imong tanaw ng Henesis Kapitulo 2:2, o sa kipitong adlaw, ang Dios na human siyang bulaton, ngayang gihimo paglalang sa kalibutan, o may pahulay siya sa kipitong adlaw. Gikan sa taniyang bulaton, ngayang gihimo, ning pahulay sa kipitong adlaw. Mo man ni problema nato. O sa mga adlaw ay kapito. Depende sa imong pagsugod. Mag-ihap ka sugod sa Lunes, lahi ang ikapito. Mag-ihap ka gikan sa Miyerkules, lahi po na ikapito. Depende sa atong pag-ihap. Ngayon ko okay yung kayo. Pero kanus amang kaasa man kadapita magsugod og ihap. Sa ikaduha, ikatulo, isa wala may klaro gud asa ang pirmiro. Inko mo ba?
Tanaw na to kuno kung unsa gyud ang klaro. Giingon diha sa balang kasulatan, niining adlaw sa kapitong adlaw semana gipanalanginan sa Ginoo, iyang gibalaan o iyang gipahulayan. Tulo ka butang ang gihimo sa Dios ani kapitong adlaw higala. Nahuman niya gihimo ang tanang mga butang sa kalibutan, nahuman niya gihimo ang unang ginikanan sa danong siba, ug unya sa kapitong adlaw ning pahulay. Unsay gihimo sa Dios? Higala iya kining gibalaan, iya kining gipanalanginan, ug iya kining gipahulayan. Kining tulo ka mga butang nga gihimo sa Ginoo, wala niya himuang ngadto sa lain nga adlaw. Dito ra gyud sa ikapitong adlaw. So makaingon ko, pinasahi kini ikapitong adlaw. Tingali kung nabutang ko baso dinhi, 7 ka buok, init na tubig, ang ikapito butangan ako og kining Energen, butangan ako og Milo, butangan ako pagod og Alaska, o niya kutaw nako asa may imno ninyo. Natural og maato nang himuon, tan-aw na tog asa imno nato. Piliyo na to tong nanay timpla. Kani gitimplahan na sa Ginoo. Pero ang problema, kadaghanan sa mga katawhan, wala magpili aning adlaw gitimplahan na. Isa ako ng igpapahulay. Ang igpapahulay, migala, duha ka mga punto nga atong mahuna-hunaan o atong mahanduraw. Una, memorial ni nga kita gihimo sa Dios o ang Dios ang maglalalang. Mauna, kung ikaw magbantay sa igpapahulay, manunong ka, gihimo ko sa Ginoo, ang tanan sa kalibutan gihimo niya. Mauna dinhi, atong simbahon ang maglalalang. Klaro gingon sa balang kasulatan kung yung basahon dinhi, Pinadiyag 14:7, simbahon siya nga naghimo sa langit ug sa yuta, sa kadagatan, sa mga tinubdan sa tubig, simbahon siya. Nga naman, siya may maglalalang. O niya, kung imong tanaw, higala ko, gipadako dinhi, nga ang pagbantay sa adlaw igpapahulay niya sa Ginoo, igsimba sa maglalalang. Diha, may gala ko sa kasubuan sa Dios, gibutang niya ikaupat, hinumduman mo ang adlaw igpapahulay. Nga naman, kay mo kanang timaan, silyo sa Ginoo, ngadto siyang mga katawhan. Ikaduha, ay igpapahulay, it is a memorial of our salvation, atong kaluwasan. Nga naman nga pahulay. Karon din bisag kung saon nimo pahulay ritang magsakit na. Wala, papig yun, akong igagaw, grabe yun mo trabaho. Kung sa may imong trabaho, agmayo man kay anak. Alas, una, di pa maulig, paniyon to, kay tuwa dito siyang uma. Unya, dako kung siyang kaptangan, pero pastilan, mo trabaho, muragwa na ugma. Karon maglakaw, mag-ana na maglakaw. Asa naman ng imong gipangandam. Way pahulay. Huwag niya may gala, kay mao man ni ang timailhan, handumana na to, nga igpapahulay, timaan ka na nga kita giluwas sa Ginoo. Tanawa ra gud ingon si Isaiah sa 66:22. Ug ingon man ang bangong langit ug mangyuta akong paghimuon, magapabilin kamo sa kung tubangan iyon ang Ginoo sa mga panon. Kamo usab inyong makaliwatan, magapabilin usab. So himo niya sa bangong langit bangong yuta, ang makatawan makabilin. Unsa may himuon na ni makabilin? Asa manapitan ning bangong langit ug bangong yuta? Higala mo na ang atong gitun-an, ang kalibutan luyo sa kapunaw-punawan. Magpuyo kita dito uban sa Ginoo. Inighuman na niyaghimo, dito na ta, na magkabilin ta dito. 23, ingon din o niya mahitabo, nga, mahuman ang bagong bulan, ngadto sa laing bagong bulan, gikan sa adlaw gipahulay, ngadto sa laing adlaw gipahulay, ang tanan nga mga unod o mga tao dito sa langit, silang tanan managpanungha, aron magasimba kanako, ingon ang Ginoo sa mga panon. Higala sa ato pa, ang pagsimba din sa yuta, replika o sinugdanan lang na sa pagsimba dito sa langit. Kanong saman, adlaw igpapahulay. Ikapitong nga adlaw. Now, ang dakong pangutana karon, mo gini pinakadako nga pangutana. Ang pangutana karon, unsa mang adlaw ang igpapahulay iha sa Dios. Nganong naa may Lunes, naa may Huwebes, naa ay Biyernes, naa ay Domingo, naa ay Sabado. Ang akong amigo nga usa ka pastor, ang simba Huwebes, iko nga, pastor naglahi lagi ka. Huwebes lagi imong simba isa nga kuan man gud Pastor God, panahon magud nga tabo sa lungsod, amo na lang giatol nga ang simba Huwebes kay manugbong man sila. Di na sila mo ani papagkasunod adlaw. Iko niya panalitan karon. Ang tabo mahimo uring Miyerkules, Miyerkules pud amo ko nga unya og Sabado ang tabo, Sabado pud nga parihan na ta. You see? O sa mayong adlaw di ay.
Dagan sa mga katawan, higala ko karon nga nalibog, muna ingon ako, the most confusing question unsa mang adlaw ang igpapahulay iha sa Dios. Nga diha gyud si kapat nga sugo, giklaro magyud mao ni ang akong adlaw gipulay ikapito. Pagtanaw tong kalendaryo. Kung tanawon tong kalendaryo, magsugod ang kalendaryo og ihap sa Domingo, unang adlaw. Mao ba nang gisulti po sa Biblia nga Domingo unang adlaw? Well, of course, ato nang isgutan karong taon-taon. Apa sa Biblia, ang sequence sa adlaw, mo ng adlaw usab nga ginasubay, gikan paglalang sa kalibutan. Unang adlaw, ikaduha, ikatulo, ikaupat, lima, unom, ikapito. Karon kay ang adlaw ikapito kay Saturday man na diha. Okay? Atong pangutanon ang diksyonaryo, unsa man ang seventh day. Sa Merriam-Webster Dictionary, naging din na, the seventh day is Saturday, the seventh day of the week. So, kini may galato lang giisgutan, unsa na to pagsiguro kining ikapito nga adlaw sa semana. Nawadto ta sa Encyclopedia Britannica, kaning article calendar. Niya dinhi ang mga ngalan sa adlaw pinasikat sa paghimo sa Dios sa kalibutan. Ang gisulti sa Genesis 1:3 unang adlaw. Versikulo 8, ikaduhang adlaw. 13, ikatulo, hangto sa kapitulo 2, versikulo 1, hangto sa 3, ikapitong adlaw. Mura na yung ngalan nga gibutang sa Biblia. Pero kung imong tanawon, migala ko ang sa Latin names, Latina Vulgata nga Biblia, ang first day, gitawag nila Dies Solis. Kano man, ang sol higala, adlaw. Ang Dies, adlaw po na siya. Okay? Adlaw sa adlaw, kung atong binisayon. Muna nga, atong atuon karon sa in English. Okay? Ang Lunes, second day, Dies Luni. Ikatulo, Dies Martes. Oy, mura magbinisaya, Martes man. Dies Mercure, Merkulis sa binisaya. Okay, Dies Jueves, Huwebes sa tuwa. Dies Biniris, Birnis sa tuwa. And then, Dies Saturni, oy, Saturday sa in English, Sabado sa binisaya. Ato ta sa Anglo-Saxon o sa English name, kung natukma ba, ang ngalan sa adlaw, sumala sa sequence sa isgutan sa basahon sa Genesis. Ingon din ang Dies Solis, ang sa Anglo-Saxon siya nga, Sun's Day, adlaw sa adlaw. Sa ato ang in English, Sunday, Domingo sa Bisaya. Ang Dies, o sa itong, ikaduha, Dies Luni, Dies Luni, ingon din Moon's Day, Monday. Nga naman ngalan sa adlaw nga inaniman. Tungod kay kaniadto tumigala ko, ang nagsugod pagalan sa adlaw nga mao na ni siyang sequence, pero mao nang sequence po sa Biblia, mga pagano, tigsimba nila kanang pirmirong adlaw, tigsimba nila sa adlaw. Ikaduhang adlaw, tigsimba nila sa bulan. Kani mga pagano bisag kung sila simbahon, lahi sa tuwa dinhi kay balutang aduna ni Dios. Ang atong gisimba ang maglalalang sa yuta ug sa langit. Karon, ang ikatulong adlaw, Tuesday sa Anglo-Saxon, pero dinhi sa English Tuesday. Wednesday, dagko nga kahoy, simbahon gyapon nila, pastilan yun. Wednesday, Thursday. Kato mga dagko nga tunog, purong-purong ni Kristo sa diha siya gilangsang sa cross, dagko simbahon sa mapagano, besa kunsa nga dagko. Muna sa mga planeta pod, na itabo ikapitong adlaw higala ko, ilang gisimba ang the only planet nga dunay ring. Unsa man nga planeta? Saturn. Saturn's Day. Higala, Saturday. Ikapitong adlaw semana, Saturday. Huwag yun mawala. Karon pangutana. Kung mao man lang sequence sa adlaw, na sa encyclopedia, na usab sa kalendaryo, na po sa diksyonaryo, ang pangutana karon, nganong daghan man nagbantay sa unang adlaw. Muna itong pangutana, dako kay pangutana, libo biya takaya na. Yan nga, walay problema sa pagbantay, bisa kung sang adlaw, basta kayang atong tumong langit. Uy, okay, biya po kayo. Pero bantayan ito pa kayo. Klaro ang gingon ni Matthew sa City 21, dili ang tanan kanako nag-ingon Ginoo makasulod sa langit apan kadto lang nagatuman sa kabubuton sa kumahan nga tuwa sa langit. Dili ang tanan. So kung natubasaw no balang kasulatan, unsa man gyud ang lintunganay, ang hinungdan ngano pagkadaghan nagbantay sa unang adlaw, dili sa kapitong adlaw semana.
Niya may gala kung nagisulti kaniha. Dili sabton nga bisag unsang adlaw okay basta kay langit atong padulngan. Ingon klaro ang balang kasulatan, kadto lang nagbantay sa kabubuton sa kong amahan. Dili kay ang tanan atong langit, katong nagbantay nagtuman. Kita magkatawan sa kalibutan, kita tanan gipakamatyan sa Dios. Kita nahibalo nga siya paglalang, ang ikapitong adlaw ra iyang gipanalanginan. Unya giangko niya nga mao na ang akong adlaw igpapahulay. Muna sa Ezekiel 20, 12-20, labot pa akong ihatag kaninyo ang akong adlaw igpapahulay, aron mahimo ng timaan taliwala kaninyong kanako, aron mailan ninyo nga ako inyong Diyos. May Sabbath. Apakutana karon. Nga naman, nga nausab naman, ang ikapito, nga igpapahulay sa Ginoo, nga gihatag niya, ngadtos katawhan, nga iyang gipili. Kinsa may nag-usab. Higala sultihan tamo, ang Diyos wa mag-usab sa gihatag ngadtos katawan sa Israel. Nga naman, kung imong tanaw ningon dinhi balang kasulatan, Malakyas 3:6, kaya ko ang Ginoo gyud ko mausab. Kung unsa may giluwatan nako sa kong baba, kung ako nang gisulti, di na nausbon pa nako. Salmos 89 versikulo 34. Kung dili man ang Dios nag-usab, kinsa man nag-usab sa igpapahulay nga iyaha sa Dios nga gikan sa ikapito na himong nauna ay dili po si Kristo. Nga naman, kaya kung imong tanaw na balang kasulatan, si Kristo mao ang kaniadto, ang karon o ang ugma. Siya yun. Pero nabi gisulti niya. Kung imong tanawon, sa dinan si Kristo sa kalibutan, sa Lucas 4:16, batasan ni Kristo ang pag-adto sa sinaguga kung simbahan sa atong panahon karon, adlaw ng igpapahulay, og dito siya magabarog, og nagbasa sa mga propesiya ni Isayas. Iyan ang batasan. Karon, iyang gipadayon na. Muna ato makita karon mahigala ko, sa atong kinabuhi sa atong kalibutan, nagihapon na nga mapagtulunan. Pero usahay ato lang piyong-piyongon ang mata. Kung wa man giusab sa Dios Amahan, wala usba ni Kristo, kinsa man nag-usab, wa pod usba sa mga apostoles, dili pod sila mo'y nag-usab. Kinsa man niay, kung imong tanawon may gala ko, si Pablo, kauban sa mga tinunan, ila pong batasan, moadto sila sa templo, moadto sila sa sinaguga, adlaw igpapahulay. O gunya sama kang Kristo sa Lucas 4:16, sila usab nagbasa o nagpahayag sa balang kasulatan. Kung dili man ang Amahan, Diyos Amahan, dili man ang Diyos Anak ang nag-usab, di po ng disipulo, kinsa man di ay. Kinsa may responsable sa pag-usab sa adlaw ikapito ngadto sa adlaw nga nauna. Niya may gala ko unang record. Niadtong 1942, November 1942, ang Religious Digest by T.G. Wallace. Niya ay gisulti niya. Matod pa niya, dito ni sa London. Matod pa niya, kita mo ingon, nga kinahanglan kita mag-obserba ng usa ka adlaw sa semana, ingon nga adlaw igsisimba. Okay ba luman siya dito nga igsisimba ng adlaw igpapahulay? Kita nagkasabot. Nagkasabot nga himuon ta na sa unang adlaw sa semana. Batayin niyo pag-ayo, kisa may natao dirig 1940. Kang T.G. Wallace mo na isa nga, giustaw ato nang nagkasabot sa ato pasabot-sabot nila. Kini, usa ka kasabutan nga nagkauyon ta ang kadaghanan nga kaning unang adlaw mo ni ang atuang simbahan ang Dios. Muni atong iadto sa iglesia. Dili kini sugo apan nagkasabot rata. So makaingon ko sabot-sabot rin ni. Muna gitawag mga tradisyon. Klaro kayo sa balang kasulatan. Roma 1:5, giilisan nila ang tinuod ngadto sa bakak. Gisimba nila ang mga hinimo, inay sa nagmaghihimo, nga mao ang dayigon o ambahan hangtod sa walay katapusan. Si Pedro, ingon si Pedro, o mauna di ay nga, tao ra di ay nag-usab ani. Masa ingon ni Pedro, buhat 5:29. Ingon sa dinhi, maayo pa nga tumano nato ang Dios inay sa tao. Mahigala, kung kita man galing gyud mosunod sa Ginoo, ingon siya, mas maayo pang sundo nato ang Dios inay kaysa tao. O sa gisulti sa Biblia, sundo nato. Dili kita mosunod sa mga sulti lang sa mga tao.
ako naning inyo naning nabasahan tingali. Nga usay sa atong mga desisyon, murag okay. Muna ningon si Haring Solomon sa Proverbio 14:12, adunay usa ka dalan nga daw matarong sa katao, apan sa katapusan niya na mao ang dalan sa kamatayon. Okay ra man na siya? Okay ra man. Pangutana karon. Natawo ta, mao naman ay naanda nato. Ang akong lula, mao naman na siya yung kumuda, hindi? Pero sultihan itong higala, nadiskubrihan ako sa librita sa akong lula, ang Converse Catechism Catholic Doctrine, question and answer ni Reverend Peter German, ako ipakita niyo niya unsa ng libruha. Apan, pagmata na to, uy, mao naman na, so padayon na lang ta. Higala, kung karon ning gabi una, nahibala na to nga mao na nagisulti sa Biblia, narana na to. Nga naman, kaya ang pagtuman sa kalagdaan sa Diyos, personal na nga desisyon. Mangutana ko ninyo karon. Pila man kabok ang tiil sa damang? Pila? Katong manulayog damang, pila? Ha? Pila man dong? 8? Ha? Tanaw na ito kung ninyo. Ingon ni Aristotle, 350 BC, ang tiil sa damang unom. Pag-abot sa 1700 AD, tinugayan na no? Sa kag 350 BC, o niya 17 AD, si Lamar nag-ihap sa tiil sa damang. Siya nga, dili man ni unom. Pero kadugay kayong tuo sa mga tao sa kalibutan, nga ang isulti na Aristotle, insakto. Karon mangutana ko ninyo, pila magyud tiil sa damang? 8. Kisa ingon 8. Kisa ingon unom. Napoy 7. 8. Atong huypon ang damang aron magawas. Daning gawas ang damang. Pila kabok? 8. Prone sa kadugay ang gituan sa tanang mga tao sa kalibutan, sa giingon ni Aristotle, unom ang tiil sa damang. Karon kay gihap man ni Lamar, isa unom nga 8 man na. Sa diyang nakita sa mga tao nga 8 di ay, may kang unom, oy, ingon god ni Aristotle unom. You see? Higala sa kadugay nato sa kalibutan nga tigulang na ta, ang atong dadungog, aunang adlaw semana mo na atong igsisimba. Pero karon kay giingon man sa Biblia nga, ikapito. Saan man nato na? May ingon niya po nga, unom, oy, ang tiil sa damang, 8 mang gibisyon saon. Mao na may gala, nga ang katawan sa Dios, kinahanglan magasubay sa dalan nga iyang ipasubay kanato. Dili ang tanan nagingon kanako Ginoo makasulod sa langit. Apan kadto lang nagatuman sa kabubuton sa kamahan nga tuwa sa langit. Naon sa man hitabo? Ay mao mo gud nagitudlo sa mga pangulo. Niya ayon sa gingon sa balang kasulatan. Ezekiel 22:26. Ug unya ang mga pangulo wala nila butangig kalainan taliwala sa hugaw ug hinlo, balaan o dili balaan. Ug ilang gitaptapan ilang mga mata. Gikan sa akong adlaw ng igpapahulay, ug ila akong gipasipalahan. Mo nagingon ni Ezekiel, gitaptapan ilang mata. Kakita na gudto, pero sa nagtaptap naman, mo na nga ang mga pangulo, usahay magigala ko, makingon ko nga, dipindi sa pangulo na. Nakakita na unta, pero gitaptapan ang mata, gipiyong-piyong ang mata. Alang sa mga higala nga kamusliman, o na yung Muslim din ang huli Quran, ang balaan nga Quran nga gituan sa kinis ng mahigalang Muslim nga maong tamdanan sa pagkinabuhi nga insakto ang pagtulunan sa Quran mahigalang sa Surah 265 nagingon dito og unya kinahanglan kamong mahibalo ngadto kaninyo kon malinapason kamo maitungod sa adlaw nga igpapahulay moingon ko kaninyo sama mo sa mga unggoy sinalikway o, unsa man, giyamiran. Mao ni ang kinabuhi isa nga, kung kamo makalapas, sama mo og unggoy. Niya. Sinalikway, ginamiran mo. Higala ko nimo tanaw ng Biblia, subayon lagi nato ang gisulti sa balang kasulatan, kay mao ni magiya nato. Ingon sa 1:17, ang imong pulong maong kamaturan. Kung atong nakitaan, nga mao kini ang the most violated commandment given by God, ang upat na sugo. Unsa mahimo na to? Sa ako nang ingon,
ang pagpili inyuha. Nga no? Tungod kay, kung imong tanawon pag-ayo, sa tanang ihatag sa Dios, adunay alkontra ang kaaway, kay wa panuhuman ang gubat o away karon. Wala pa. Klaro kay diha sa kasuguan sa Dios, maningkamot yun ang kaaway, nga malimbungan niya ang makatawhan, nga dili mo sunod sa kalagdan niya sa Dios, sama sigimo niya dito sa naman sa Eden. Ang tuyo niya mahigala, nga nanlampos man siya dito sa naman sa Eden, mulampos po siya karon, o tinuod yun. Nilampos yun siya, kay kadaghanan sa makatawan sa kalibutan karon, wala na mag-isip ng adlaw niya si Ginoo ikapito, bisag unsa na lang. Sabi, bisag unsa akong pilion, pahulay na ako na, imuhan ng pahulay. Dili na pahulay sa Ginoo. Na ato na hibaluan, kinsa man yun. Dili man ang mga apostoles, dili po si Kristo. Ingon ito si T.J. Wallace, ato na ng sabot-sabot. Pasultihan tumahigala, alang sa tumahigala nga na din ay lang mo ka-offend, ay lang mo kalain, ato lang basahon ang mga mabasa nato. Dili tungod kay atong gitumbok. Ako diha kugikan kaniadto, akong lula, ako ipakita ninyo karon ang libro sa akong lula. Gi-admitar ka na sa mga pangulo sa iglesia nga sila mo'y nag-usab. Niya ang librita sa akong lula. Ako ginigikuha. Kasi diyang nabasa na ko ni, iko nga nganong musunod man ko ani, nga niya may Biblia. Pag-abot yun sa Kriska, mahigala ko, charismatic movement, diha na nagsugod ang pagbasa sa Biblia. Kini manghigala, Converse Catechism of Catholic Doctrine by Reverend Peter Zuman, page 50. Ingon din pangutana. Unsa man ang ikatulong sugo, actually dili ni ikatulo, ikopat ng sugo, sumala sa gisulti sa Exodus. Pero din sa Converse Catechism, ikatulo, unsa man ikatulong sugo. Ingon siya, ikatulong sugo mao, hinumduman nimo o balaanon nimo ang adlaw igpapahulay. Okay? Sunod, unsa man ang adlaw igpapahulay. Tubag, Sabado ang adlaw nga igpapahulay. Ngano nagbantay man tag Domingo, inay Sabado. Pangutana dito, tubag, nagbantay tag Domingo, inay Sabado, tungod kay ang Iglesia Katoliko Romano nagabalhin sa pagkabalaan gikan sa Sabado ngadtos Domingo. Inkuno, unsa man ni lula? Isahay na nagbasaha da dire. Tuma na lang ka sa magisulti sa mga kadagkuan sa iglesia. Hindi ko dili man masilbi. That's why fourth year high school ko mahigala, hindi ko dili masilbi ni. Akong gibasa ang Biblia Latina Vulgata pastilan. Sa Exodus 28 sa ito, ginumduman mo o santuson mo ang adlawng Sabado. Iko Sabado man lagi ni diri. Ay na nagbasa-basa na kay makabuang na. Pastilan na kaingon ko. Kaklaro kayo sa gisulti sa balang kasulatan. Karon, og moadto kag laing giya nga makahatag ka nato katinawan adto ta sa faith of our fathers. Ang pagkutan din, unsa may giya nato, Biblia o mga sugilanon niya sa tao. Higala ko nimo tanaw din ang Biblia mo kamatuoran ako nagsulti niyo kana Juan City. Ugon niya kini kamatuoran imong mabatnan mo ni maghatag kanimo kagawasan. Kung ato ablihon ang Biblia, klaro gyud kayo. Nga adlaw ikapito ang adlaw nga iya si Ginoo isimba og mo kanay makahatag kanatog lig-on og suod nga relasyon. Karon, adto ta sa faith of our fathers. Kini may gala, kun imong tanawon ni daghan man ni libro nga faith of our fathers. Pero usa din ni kaning a house divided, kanang house divided mo na sa dinha. Og ingon dinhi, page 561. Kinsa author? James Cardinal Gibbons. Karon, o sa inyo din ingon siya, mubasa mo, gikan sinisis nga tos pinadayag, di yun mo kakitag o sa kalinya, nga nagkwamatuod sa pagbalaan sa adlawng Domingo. Di yun mo kita o sa kalinya. Ingon din ang Biblia nag-enforsar sa reliyoso nga pagbantay sa adlawng Sabado. Sa ito pag niya, gikan sinisis pinadayag, di kakabasa, klaro kayo. Muna may gala ko nga dito sa Davao na ko, okay, kinsa may makakita og teksto sa Biblia nga nagkamatuod nga giusab na sa Ginoo ang adlaw niya igpapahulay gikan sa kapitong ngadtos nauna mohatag kog 10,000. Singgit ito ko sa, Pastor, i-apil na ang pagpili ato aran ha. Ato lang gisulti ni may gala ko ang tinuod. Muna ingon ni Isaiah 29:13,
O ang Ginoo ngayon, kining mga tawhana, wala magtuman sa kuwang gisulti. Nagsimba sila sa ilang mga ba, pasidungog sa ilang mga ngabil, apan nilang kasing-kasing layo kanako, kay ilang manggisimba, ako, pinasikan sa pagtulunan, hinimo lang tao. Sa daan ang tugon. Pero kung madto ka sa bagong tugon, naapo na sa Matthew. Kini may galay siya nga, pastilan. Nagsimba mo na ko, pero kaywa mo nagtuman sa kong kalagdaan, gisunod inyong kalagdaan niya sa tao, layo inyong kasing-kasing apan ang inyong ngabil, nagsimba ka na ko. Muli may higala, sa versikulo 14 ko din niya, mo hinungdan, nga ako maghimo o kay bulungan gibutang ani mga tawhana. So, kining mga pangulo usahay, mo ni, ingo ko nga, wala lang yun ba nahatagag pagtagad? Kay balo na sila, pero gitaptapan ang ilang mga mata. So, niya, ang Deuteronomio, Kapitulo 11:16, busa, ang atong kasing-kasing, kanibalo naman takaron, ang pingi pag-ayo mong kasing-kasing, nga basin kamo malimbungan. Ayaw ninyo may gala ko, alagara ang Diyos. Diha sa pagtulunan iya sa tao, apan sirbisuy ang Diyos. Diha sa pagtulunan nga iyang gihatag. Muna ingon di Jeremias, ang Ginoo nag-ingon, matinunglo ang mga tao nga diin magasalig sa tao, apan siya nga nagasalig sa Dios. Ang iyang kasing-kasing lig-onon niya. Bulahan siya nga nagasalig sa Ginoo, kansang pagsalig iyang gihatag kadto sa Dios. Sigala mo kanang tuyo sa Dios. Ang tuyo sa Ginoo gihatagan kita sa sugo niya aron atong tumanon. Aron nga siya mahimong atong Dios o kita mahimong iyang katawhan. Apan ang problema, dili kita mulakaw sa iyang dalan ipasubay. Ingon din sa katapusan nga linya sa Jeremias, apan kamo maglakaw sa mga dalan at gisugo ninyo og tanawa, maayo na sa inyoha. Ang Biblia naghatag na itong giya. Apan higala, usahay, nadala kita sa pagtulunan niya sa tao. American Catholic Quarterly Review, January 1888. Ganiha, 1962. 1965. Kani sa higala ko, 1888, una pa ni. Tanaw na to, ingon din ang mga protestante, sa ilang pagsalikway sa otoridad sa iglesia, wala gid sila maayong son nga sila magabantay sa adlang Domingo. Kay klaro lang nga sa ilang pagbantay, klaro lang nga kinahanglan sila magbantay sa igpapahulay Sabado, uban sa mga Hudyo. Isa, kung sila gani magbantay sa adlaw nauna, isa nga, wala sila magtuman sa Biblia. Apan gisunod nila ang kalagdaan sa iglesia. Ang mga uban nga pundok higala, ilang gisunod ang gisulti ni Martin Luther, la sola scriptura, the Bible and the Bible alone. Pero wa man nagtuman, unsa may basihanan nato sa espirituhanon nga ato nga pagtuon, ayaw sa mga sugilanon niya sa tao, diri sa Biblia ta mo base. Karon mangutana ko ninyo, sa di ta mo undang. Asa man ang atong simpatiya, asa man ang atong sundon, kinsa may atong agalon mga higala. Kung kining atong gitun-an karon, mao kini ang gisulti sa Balang Kasulatan, na kinsa man ang atong sundon, Biblia o iha sa tao, tradisyon. Atong sundon ba ang balaw sa Dios o kanang mga kalagdan gihimo lang sa tao? Ato bang sundon ang pagtulunan ni Kristo o kanang pagtulunan huna-huna ngaya lang sa mga pangulo? Ato bang sundon ang balaan ni gala kong kakasuguan o kanang gipuli sa tao? Klaro itong gitunan. Ugma atong dungaga na. Apalingon din kinsa unsa man, katong tinuod o sayo, katong genuine o peke, dalan sa Dios o dalan sa tao. Ang pagpili atuan. Apan klaro dayag kayo may gala, ingon din unsa man ang giya sa akong pagsunod, ang iya sa Dios o ang iya ba sa tao? Karon, gusto nako nga inyo nang tubagon pangutanahan.